Samtang kabahin gyapon sa African Swine Fever kung ESF gihingusgan karon sa lalawigan sa Negros Oriental ang pagbantay sa karning baboy nga nagikan sa ASF infected areas. Gusto makasiguro ang kagamahanan nga way mga baboy nga nagsakita sa mga matang sa virus. Hinoon matod sa quarantine office nga mga frozen products sa karning baboy mao sagad nakasud sa Dumaguete City ug sa ubang mga dapit sa lalawigan agi sa mga airports ug seaports. Sa pagkakaroon nagipasalig sa Provincial Veterinary Office nga ang ASF free ang probinsya ug wa usab mamalita og mga baboy ang lalawigan sa silanganang mga lalawigan apan bisan panini mius-us gihapon ang kita sa mga namaligya og karning baboy. Nag-requesta sa LGU manpower nga mo bantay dito sa Maong Pantalan. But og gikan jud dito pati sa Luzon, automatically dili ban jud na sila pagsulod.